amiga o mga amigo, aniya kita karon maghubad sa buwan sa natawhan sa November. November 7. Kung ikaw nataw sa November 7, kugihan ka sa trabaho o mangita jud kag paagi nga moasinso ka sa imong kinabuhi. O ikaw kasaligan ka, ganahan nimo ang imuhang boss kay kugihan man sad ka. Ug ikaw nagplano ka nga makahuman jud ka sa imuhang pag-eskwela. Kay aron makatabang ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Ug ikaw naa sa imong pagkapul-anon. Kay og saputon ka ug masuko ka, dili ka magtingog-tingog. Ug ikaw mangampa ka sa trabaho. Gusto nimo nga ikaw nagtrabaho, magtrabaho sa dang uban. Ug ikaw prangka sad ka nga pagkatao. Mosulti jud ka sa tinuod, dili ka maglipod-lipod. Ug ikaw naa sa imuhang pagkamadinumtanon nga pagkatao. Ug daghan sad masina diha kanimo. Ug ikaw naa sa imuhang pagka masinahon. Unya, ug ikaw makadungog og mga istorya. Musinta ka sa kalagot. Ug ikaw naa po'y imuhang pagkayawyawan. Unya, ug naasay mga tao nimo nga muhangyo, nimo og tabang, mutabang ka. Kay ikaw matinabangon man sad ka nga pagkaanak. Ilabi na sa imuhang maginikanan og mga igsuon. Gusto jud nimo nga ang imuhang mga igsuon makahuman sa ilahang pag-eskwela. Kay ang imong plano nga adto ka manarbaho sa gawasan nasod kay aron makapa-eskwela ka. Ug naa sa imong plano nga magpalit ka og yuta kay ang imong maginikanan imong balayan. Ug naa sa imong plano nga gusto nimo nga ang imong mga ginikanan magnegosyo, magtukod sad kag tindahan sa inyohang balay. Kay samtang nagtrabaho ka, naa sila'y paningabuhian. Ug ikaw gusto sad nimo nga dili ka gusto nga pangayuan kanang imuhag yung kapubuton nga muhatag ka. Ug ang imo sang maginikanan og mga igsuon magagad sad sa imuhang desisyon. Ug ikaw dili raba pod ka gusto nga mangasawa ka o mamana ka o walay trabaho. Kinahanglan jud nga ang imuhang partner sa imuhang kinabuhi na ay trabaho. Ug ikaw luoran sad ka, mangita jud kag tawo nga anda mo sabot sa imuhang pagkaikaw. Ug pag-ampo lang pod sa Ginoo aron matuman ang imuhang mga plano nga makatunong ka og asawa or bana nga buutan. Mao nay hubad sa imong natawhan November 7. November 8. Kung ikaw nataw sa November 8, taas kag plano sa imong kinabuhi. Ug ikaw kugihan jud ka sa trabaho. Ug dili ka maghinan-aw ug naay mga trabaho huon. Ug ikaw motabang jud ka. Ug ikaw naa sad imong pagka yawyawan. Ug ikaw mo prangka sad ka. Ug daghan sad masuko diha kanimo kay musulti man jud kas klaro. Ug ikaw naa sad imong pagkakuti-kutihan. Unya, ikaw maayo sad ka mugunit og kwarta. Ug mugasto ka hanay na ang
mga listahan, mga paletunon. Ug maayo ra ka mo plano sa pamilya. Ug taas kag pagsalig sad sa imong kaugalingon. Ug ang imong plano nga makahuman jud ka sa imong pag-eskwela. Kay aron makatabang ka sa imong mga ginikanan ug mga igsuon. Ug ang imong plano nga manarbaho jud ka sa gawas sa nasod. Kay aron makatigom. Kay gusto nimo nga paeskwelahon nimo ang imong mga igsuon. O gusto sad nimo nga mupalit ka og yuta kay imong tukuran og balay. O naa sa bahin sa negosyo, sakto ra sad ang dagan sa imong kinabuhi. O bahin sa trabaho, maayo jud ka dihang dapita. O ikaw, naa sa pagkapul-ano nimo. Unya, emosyonal sad ka nga pagkatao. O pag-ampo lang sad sa Ginoo kay naarabay imong plano nga gusto ka magminyo og naagyoy trabaho. Unya kay og mahigugma, mawala naman ang mga plano. Pag-ampo lang sad sa Ginoo aron matuman ang imong mga pangandoy sa kinabuhi. Mao nay hubad sa imong natawhan September 8, November 9. Kung ikaw nataw sa November 9, talented ka nga pagkatao. Ug naasay imuhang pagkakuti-kutihan. Ug maayo ka mugunit og kwarta. Hanay jud ang imuhang mga listahan. Ug unsay naa sa listahan, maura jud na. Ug mangayo ka sa imuhang ginikanan, unya dili katagaan, dili lang sag ka mamugos, kay nakasabot ka sa kalisod. Ug ikaw bahin sa trabaho, maayo ka, kugihan ka, ug manarbaho ka, kasaligan jud kas imong amo, imong boss, ug malipay sad sila diha kay ikaw kugihan. Ug unsay mga trabaho on, dili na ka magpasulti, mulihok ra jud ka. Ug ikaw naasay imuhang pagkapul-anon. Ug ang imuhang plano jud nga makahuman jud ka sa imuhang pag-eskwela. Kay aron makatrabaho, kay gusto man nimo nga adto ka manarbaho sa gawas sa nasod. Kay aron makatabang ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. O gusto nimo nga maghimo ka og balay. Og ikaw luoran madinumtanon sad nga pagkatao. Og ikaw rasad ang magbawi-bawi sa imuhang kaugalingon. Og ikaw maikugon sad ka nga pagkatao, pero matinabangon sa mga igsuon og mga ginikanan. Og ingon man sa ubang tao, mutabang jud ka og naay magkinahanglan diha kanimo. Bahalag wala nay imo, basta makahatag lang jud ka, bahalag gamay basta nakahatag. Og ikaw taasad kag pagsalig sa imuhang kaugalingon. Ug ikaw dili sad kadalo manggihatagon. Ug ikaw daghan sang malipay diha kanimo. Ug bahin sa negosyo, sakto ra sad ka, hapsay ra ang dagan sa imuhang kinabuhi. Ug ikaw nagplano ka nga ug maminyo ka, sa di pa ka magminyo, magtukod kadaan og balay. Kaya ang imong plano nga dili jud ka magminyo og walay tarong trabaho, kinahanglan jud ka makaasawa or makabana og naay trabaho. Og pag-ampo lang sad sa Ginoo aron matuman ang imong mga pangandoy sa kinabuhi. Mao nay hubad sa imong natawhan, November 9.
November 10. Kung ikaw nataw sa November 10, kugihan ka nga pagkatao. Ug dili sad kadalo manggihatagon ka. Ug naay manginahanglan diha kanimo. Muhatag jud ka basta naa lang jud pod ka. Ug ikaw maayo ka sa trabaho. Kasaligan ka sa imuhang boss. Ug ikaw daghan sang masina diha kanimo. Ug ikaw muprang kasad ka ug istorya. Ug ang imong plano nga gusto nimo nga makahuman jud ka sa imuhang pag-eskwela aron makatabang ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Kay ang imong plano nga adto ka sa gawasan nasod manarbaho aron makapaeskwela ka sa imuhang mga igsuon. Ug ang imong plano nga mupalit ka og yuta kay imong tukuran og balay. Ug magtukod sad ka tindahan aron na ay kapaninguhaan ang imuhang mga ginikanan. Ug ikaw dili sad kadalo manggihatagon ka nga pagkatao. Ug daghan sang malipay diha kanimo. Ug ikaw daghan sang masina diha kanimo. Ug ikaw mangluod ko anon jud kasi imuhang mga ginikanan sa huon ug sa imuhang mga igsuon. Kay sila dako sad silag pagsalig diha kanimo nga makatabang ka diha nila. Ug ikaw buutan sad ka nga pagkaanak, mapinanggaon ka og mga igsuon. Og pag-ampo lang sad sa Ginoo nga makatunong ka og bana nga naay trabaho, asawa nga naay trabaho, kay dili ra ba ka gusto nga magminyo og walay trabaho. Pero og mahigugma na ka, mawala ang imong mga plano. Mao nay hubad sa imong natawhan November 10. Og daghang salamat kaninyong tanan sa inyong pagpaminaw sa ako ang hubad sa natawhan og hubad sa damgo. Ayaw kalimot sa pag-like, share, subscribe sa ako ang channel. God bless.